Natin ninyo. Ako'y mag-video ninyo. Excuse me, nayen. Napahina mi karon diri sa among kapilya. Aron mahuman-human ni. Bawal. Ano? Nagmay lang. Mga trabaho. Kanunay lang. Giding. Hinay, basta kanunay. Here ka na rin. Ano naman ito kong blangana? Wala, atla ka na. Magkawat na. Wala. Naman dito to. Ha? Na dito kong blangana? Kamrin mo kam. Wala naman to. Boy, si kinanay. Hawa yan. Lato. Hindi ka nanay. Si kinanay. Ang imong lato. Nawala. Uy, kikop lang ka na ha ka. Nagtago-tago ka ha. Kasi may butang ng liyo. Ako rin ang kanina. Paano may kinanay? Gawa. May kinanay. Suser. Para man di ay. Sabi ko, wala na, nilakaw na, ulit. Pakita may kinanay. May hinay. Maano na. Hinay, sa kanunay. Exercise, man mo alay, exercise. Palikon sa tuhod. Sige, exercise. Hatlog niya makamulta. Aw. Mo na na ikaduha. Pilay mo pa? Sige. Sinto Jess, na ko noy. Anto nga 55. Ano to na yun? Nagtanaway siya. Tubo ko this. Ay ka biya ba? Magbinuotan sa ko karong adlaw, maghakot sa kong laptop ko para mapuno to ditong kapakanan. Ang pumunta na dito largo. Ano? Ha? Dito ko po yan eh. Sige mo pagdag sako. Sinalin, sige magbubo. Ay, bubo dito what? Bara, barang mo na. Panahon na tayo madato na. Panahon sa balato. Oh, giubak ka makasi kay Ano butang? Ay, okay ra. para timbang. Paano to? Oh, hindi na mo. Patay nga pa nakikita. Para balance din, balance. Hindi na kayo na mo unload kay balas-balas bato-bato man. Hindi pareha sa puro lapot ba nga makuan. Hangat mo ako, hangat mo. Muna yung mga buutan sa among kapilya, oh. Mga buutan, mga kugihan. Para nga inigabot sa pista among kapilya. Human-human na. Hindi ko sure kung mahuman ba gyud. Ay. Kamong tigkuano. Taon ang tigpala. Ang Hari magha? tigkuana mo.
O titigdugsak para nga mabungkag ang lapok. Bye-bye. Thank you for watching.